Now, kung siya imong Lord, then nag-serve dapat si servant. And mo work lang na siya if ang Holy Spirit mo govern sa imuhang spiritual nga life. Mo nadagan sa mga Christians, ang Christian by identity, by doctrines, pero ang way of living nato makita gihapon ang pagka-worldly. Common ni sa time sa mga early church. Mumito ingon si Paul, ayaw pakigkuyog. Ayaw pakiguban. Kay naay nakiguban gid ani nga time. Na mga believers sa Corinthians, nga sila warawara sa Sunday, sila speak in tongues on Sunday, allowed pa ang mga extraordinary gifts. Pero sa laing days, tuwa sila sa mga unbeliever nga mga practices. Ingon din si Paul, for what fellowship has righteousness with lawlessness? Do you think na part ang Holy Spirit nag-agree sila og ni Satan? Do you think niingon si Holy Spirit, okay, Satan, di kita magkasinabot, pero murag mag-abot ta din nga part. Ang point din Paul, once believer na ka, 100%, wa nagi-part nga ganahan pa si Satan nimo. O kung unbeliever ka, wagi part, bisag gamay nga ang Holy Spirit, ganahan siya nimo. Totally separated yun ang unbeliever o ang believers. And what communion has light with darkness? One time nag-blackout sa Lapu-Lapu City. Kalit siya nag-blackout. Nagpanik ang among lugar. Nangita dayog, mangita maninta dahil basagay mag-blackout, diha na din mabantayan, asa tong flashlight. Di biyagin makitaan. Pero wa gani blackout, makitaan ni mga flashlight na diha. Magpanik ta, no? Kanang sa point, gabisan imong kamot, di na maklaro sa kangit-ngit. And you know what? During kanang blackout or brownout, bisan pagbaga sa katul, maklaro gid biya siya. Bisag unsa kagamay sa siga, maklaro gyud ang siga. Now, kanang sa gawas, maklaro ba ka nga believer ka? Kuyog si mong mga unbeliever nga friends. Nabay something lahi nimo. Well, lain magbasta tawgon man kun weird good. Well, unsa man ni gusto nimo? Tawgon kang anak sa Yawa o tawgon kang anak sa Dios? Di ba? If proud ta nga anak ta sa Dios, then i-claim ug ikinabuhi. Bitaw, lain magbasa yan, tawgon ko weirdo nimo ba? Uy, lain nimo manlibawt mo tong balhibo nimo. Mas mahal lang na kaysa tawgon kang iya sa dautan. Ingon si Paul, di gid magkuyog ang light ug ang darkness. Kung sure ka nga nagkinabuhi ka as light, makita gyud ang difference nimo bisan pagtamukan kag unbeliever nga mga office mates, classmates, amigo o amiga. Nagi lahi nimo. Naa ba na sa imong life? Ug muna ingon si Paul, butangi og clear nga boundary imong Christian life. What are these boundaries day? Sukad ka na himong believers, dapat kabalo ka unsay boundary line nimo. As a believer, the word boundary, basically, isa ni siya ka-property line. Namantay, engineer dinhi, ang usa ka property line, na ginay, kuralon ba na niya, na ginay muhon, pasabot na ayaw tabok dinhi, kay dili na ni imuhang property. Muna siya boundary, na line, nga di na naimuha, di na imong property, wa na kay labot. As a believer, dapat kabalo taasa atong limitations. Kay dili ni pasabot man nga nagsimba ko every Sunday kay Christian ko. Well, free na ko Monday to Saturday. The first boundary nga atong hinumduman na set nga clear nga boundaries concerning doctrines. Major gyud ang doctrines. Sa doctrine biya ka na-convert, nakailan ni Christ, na lead sa insakto. So at least encourage tamo church basic foundations atong doctrines. God, Jesus Christ, Holy Spirit, basic sa church, basic sa salvation. At least basic, di ka kinala mo graduate og seminary para makatuna nimo tanan. Be sure good. Ang problem sa Ephesian church, ingon si Paul, mura man mo mga bata nga palid-paliron lang sa hangin. Kung moingon di, oy bitaw murag tinuod ng imuha. Uy, murag tinuod po ng imuha. Mahurot na tog sorry ang tanang church sa Cebu. Kay murag tinuod. Butangan ginimog foundation. God, kinsa man ang God?
Usa lang ba ang God? Duha ba siya? Daghan? Well, isang God na sa three different person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. At it basically maka-explain ka ni anak. Unsay verse, kinsa man si Christ. Muna mo ingon, si Christ, ang inyong Christ, kay tao lang man na siya. Awagod, nabagoy God nga mamatay. Nabagoy God nga gutumon. Nabagoy God nga gikulata sa cross. Kaluoy ba sa inyong God? Wa kay idea na mo, ingon na po bitaw. Basic nga doctrine ni Christ. Mo na gi-consider, gi-challenge itong tanan mo, attend og Sunday school, mo attend og discipleship, at least natay basic nga foundation. Tanawa si Paul, 1 Peter chapter 3 verse 15. Tanawa dinhi ang pag-encourage ni Paul sa mga churches. 1 Peter 3:15. Dinhi lang ko nga verse, no? But sanctify the Lord God in your hearts and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of hope that is in you with meekness and fear. Ingon si Apostle Peter, oy, kamo mga believers, dapat kabalo mo answer unsay mga basic mga pangutana. What if ang youth didi mo sulod ang youth mo makakuyog mo aning Sofia, makaingon gid mo nga nananya tanang pangutana sa tibok kalibutan. Pagkatao ni Sophie, ingon ko, Lord, i-bless nang ning bata, Lord, og wisdom. So ginganda na mo siya Sophia, means wisdom, then bless. Sophia, bless. Abi no, pagdako mo nasubraan ni sa wisdom ning bata kay Daddy, puro pangutana. As in, pangutana na siya, balusan po kag pangutana. And mangutana yung bata, for example, si 30. Nangutana ni siya one time, nganong si Jesus gikulata. Sila si Sophie nangutana na sa bed. Usa imong tubag. And then na sila movie nga si Christ nila gitawag nag superhero. Jesus is our superhero, Daddy. Why? Kaysa man nag-save. Why? Nganong iya man gi-save? Puro na sila why. Mauta na inyo mga youth daw. Sige, mga youth. Nganong kinahanglan man ko ma-save ate? Atong mga adult, mga mamag, papa, dapat kitang unag yun nga makamao sa atong basic nga teaching. Bitaw. Kay lain man kayo nanaon ba nga, putan si pastor kay nakalimot ko, no? And for 5 years puro lang kakalimot, murag kabalo gid ta. Si Christ one time ingon din si Satan, if you are the son of God, command these stones to become bread. Food, ingon si Satan, ikaw ang anak sa Ginoo, dili ka kahimo sa bato nga bread. Ingon si Christ, man shall not live by bread alone. Di gid ang tao mabuhi sa food lang, literally, but by every word. Ang word din na, it means the word of God. Duha ka life ang dimension ni Christ, ang literal bread sa literal nga life, body, o ang spiritual word of God sa imong spiritual nga life. So every time makadungog ka sa word of God, food na sa imuhang soul. Yun ang munang careful kayo ang preacher din sa pulpit. Kaya balo ba mo, ang preacher, ang mga leader, ang number one good, ang mga dagko kayog mga silot, condemnation, if poison na ang ilang i-preach sa pulpit. Bitaw, every preacher, dapat mo pray gid sa guidance, kay if mo ingon ko din sa pulpit, for example, mo ingon ko ninyo, okay lang mga lagad magluya-luya, church, oy, iya bitaw tamatubang sa Ginoo. Well, pwede ko mo ingon, anak, pero dili na siya ang right word. Ingon kasi Paul, kung naay mo barog sa tubangan, muwalig lain nga gospel, ipatunglo siya. Kay once masipyat ko sa principle nga kung i-preach, unya mo na'y inyong ma-receive spiritually, mo na'y ma-food sa inyong soul, poison na sa inyong spiritual nga life. O kung poison na sa inyong spiritual nga life, kinsa may hinungdan nga nahilo mo? Ako. So isa ka word nga mabuhian sa preacher, thousands or hundreds ang ma-poison, dako kay kog silot sa Ginoo. Muna careful ta, maminaw, careful ta mo dawat og mga preachings, dili tanan, no? At least aware ta. Munang dapat basically na kay basic foundation sa doctrines. Pagkita na mo, oy, di ni ako amua.
dili na ko mupadayon. Kaya kung wala kay ideya sa atua, tanan man murag sakto. Now, number 2, we need to set clear boundaries concerning companions. Yes, as a believer, dapat yun naa kay klarong boundary sa imong ginakuyog everyday. Yes, selective ka sa imong mga friends. Dili tanang smiling nga tao, good nga friends. Ang crocodile biya, smiling pod. Ang irong buang, smiling pod na sila. Tanawa na sila mang smile, di ba? Dili tanang smiling, good nga influence. Please be selective. Labi na sa itong mga youth, hilig biya mo dayog kuan. Kanisa, okay, friendly. Friendly lagi, pero tanawa ang way of living niya. Hinumdumi good. Mostly sa inyong character, sa atong expression, sa atong behavior, personality, nakuha man na nato sa atong kuyog everyday. Kind of moving imong ginatanaw, music nga imong ginadigest sa imong emotion. Hinumdumi product ta sa atong culture, product ta sa atong kuyog. It's either ikay nag-influence or ikaw ang na-influence. Muna, nga dapat kay baluka kinsay kuyog, ingon si Paul, be not unequally yoked together with unbelievers. Kung tanaw nimo mura magmapandol, magyug ko makikuyog aning tawhana, well, naaman tay mga acquaintances, pero ayog spend og too much nga time sa yaha. Everyday na tayo makuyog ng mga tao, pero ang pag-spend og much nga time, longer nga time sa yaha, lahi na nga issue, choice na nimo. So kung gusto ka mo grow imong spiritual life, pangitag tao nga makatabang nimo. Mo bitaw na better gyud ang inyong mga close friends, mga Kristohanon gihapon. At least kasabot mo. Well, dili tanang Christians magkasinabot. Unsa pa ka kung unbelievers? Well, dili tanang unbelievers bad example. Naatay mga unbeliever nga friends nga good example. Nindot kayo ikuyog, why problem din ha? But be sure, kung naagyud kay concern nila, kung nalipay jud ka kay inana ilang attitude, dada sila sa Ginoo. Dada sila sa Ginoo. Hangtod ka, unsa may purpose na kig amigo kabi? Unsay purpose na kig amiga kaniya? Para lang nakakasharean sa problem? Kaya ang true friend, ang true nga love sa usa ka friend, nagtan-aw jud ka sa status iyang soul, sa iyang kalag. You know, kagahapon sa atong evangelistic night sa mga youth, successful kayo, no? Ang yung mga youth, mga amigo, amiga, and ingon pa ni Franz, mga 50% na gid ang nangaten sa ilang gi-invite. Expected man gina, di man gid tanan mo attend. Pero happy ta nagtanaw kagahapon ang mga young people, ilag yung gi-invite ilang mga friends nga gusto nila madala sa Ginoo. Ang tinuod nga friend ingon ana. Pero kung tan-aw nimo nga murabag dili man gini maka-happy sa akong Christian life, makaguba man ni sa akong prayer, unsa man ning tawhana daghan na magpamalikas ani. Unsa man ning tawhana nganlan pud tanang kaaway sa Ginoo, di ba? Makasala, lahi ang toxic na nga mga tao. Ayaw duol sila. Ingon si King Solomon sa Proverbs 13:20. Proverbs 13:20, walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Abi nimo kanang kamatis, kanang dunot nga kamatis, ibutang ko na siya sa healthy nga mga kamatis. After 2 days, manglagom pud ng iyahang silingan. Makaguba gyud sa karakter ang dili mayo nga influence nga tao. Naitaw gyud nga dili lang kakabantay pero ginakuha bitaw ang imuhang potential. Kana bang tao sig ingon nga ayaw lang oy dili ka kamao. Ayaw lang oy dili nimo na kaya. Ayaw lang oy kuan na dugay. Ay tiguang na kay ka. Ay bata pa kay kaday. Wa man kay experience. Dini na lang ta. You know, ang tao nga negative kay tanan maka-demoralize biya na sa imong faith sa Ginoo. So be sure, dili ni padaghan kag friends, dili kinahanglan daghan kag friends, dapat naa kay maayo nga influence nga friends. Selective ka, pangita gyud tawo nga naagi matabang nimo ug nay chance madala nimo sa Ginoo. Now Proverbs 27. Nindot ni nga verse, Proverbs 27:5 and 6. Better is open rebuke than love that is concealed. Faithful are the wounds of a friend, but deceitful are the kisses of an enemy. You know, si Solomon, isa sa reason, sa secret ni Solomon nga nung successful siya sa iyang pag-lead sa Israel,
during ang nga time kasagsagan siyang pagsaka, na siya good nga mga advisors. Wise nga mga advisors. Pero kabalo ba mo, isa sa reason sa pagkahagba ni Solomon, katong nahimo ng wicked ang iyang mga advisors. Usually, ang reason sa atong pagsaka o reason sa atong pagfall, ang ato mang kasagarang advisors or mga influence. So, ingon si Paul, kuyog good sa mga di maug-utok, maparihapod kanila. Pero kuyog sa mga tao nga nay wisdom, mahimo pod kang wise. You know, open rebuke. Naay tay circle of friends nga wala kiti madungog bitaw nga rebuke. Asa makakadungog og mga godly nga rebuke, godly nga advice be? Didto ba sa diskuhan? Didto ba sa tambayanan ninyo ilawons man sinitas, man sila mog tagay? Do you think sila maka-rebuke nimo biblically? Well, na sila advice, pero kasagarang advice, botilya lang na brad. Botilyahan lang na to na brad. Ang godly nga advice, naa sa church, nasa mga Christian friends, nasa mga tao nga kabalog, basic sa Bible. Sa time nga down kay kabi, kinsa may tao nga makapray nimo. Kinsa may makapray nimo. Of course, katong parihan nimo relationship ni Christ. Mo na alaot ang tao nga walay mga Christian friends. Bitaw. Ayaw gyud sugot nga wala kay Christian friends. At least na someone. Kana bang bisan pag alas 2 kadlawon di ka katulog, friend, please pray for me. Lahi akong gibati. Dili ko katulog. Please i-pray over ko. Yes, importante na siya sa atong Christian life. Boring, laay, wa gyoy ma-appreciate nimo sa usa ka Christian life kung mag-inusara ra ka. Manaingon si Solomon, bulahan ang duha, alaot ang usara kabuok. So be sure, ang imong life na ay boundary. Tanawa siya, tanawa iyang way of living. Kung guba gani iyang kinabuhi, unsa may ma-expect nimong learning gikan niya. Pero makita nimo nga murag positive kay iyang life, well, daghan kag makatunan anang tawhana. Butangig boundary imong life. Dili tanang tao maayo i-friend. Naa lang gyud kay pilion. Number 3, set spiritual guidelines or boundary concerning morality. Moralidad. You know, ingon si Paul sa 2 Timothy chapter 2 verse 22. 2 Timothy chapter 2 verse 22, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of a pure heart. You know, ang reason sa immorality is ang lust. Mo ginay pinaka number 1. Mabitaw na ang kalaban na to is lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Kana siya mga lust man na kaibog sa unod. Gusto tag power, pride of life. Gusto tag musulod sa tong body, lust of the flesh. Lust of the eyes ay nindot kay tan-aw, nindot suruyan. And you know, diha kasagaran ang mga Christians mas stranded ug ma-fall ang ilang Christian life if sudlan nato madala ta sa temptation sa lust. Hinumdumi mo na hinungdan na fall ang tao. Lust of the flesh. Pagtan-aw ni Eve, nindot tan-aw ng lust of the eyes, nindot tan-aw, lust of the flesh, nindot kaunon. Pride of life, makapabright sama sa God. And diha mag-start ang immorality. You know, si David, natintal si David, kay nag-inusara rabe sa ato nga time. Nasa panggubatan, nagira yung mga soldiers, yung armies, mingaw-mingaw gamay ang kingdom. Around 12 midnight, nigawa si David, ngita siya kapi-kapi gusto siyang rooftop. Naon sa po to si Bathsheba nga naligo po tungang gabi. And you know, ang CR po biya sa Israel, wala ba ni atop. Tabil rabe na, no? Kanang, kuha na ba na siya, kanang tent ba? Walay atop kay isa man na ka kingdom. Dito po si David, dito po sa rooftop. Kita niya dito nga nag-inuwanay kalayos ba, nag-away pagide ang mga soldiers nako. Pagtanaw niya, naman, uy namin, grabe sa rong maligo mo itong. Pagtanaw niya, dito man yun. And si Bathsheba, mingaw naman ron, di lang ko manira. Nasamot. Gabi, midnight.
And you know, common na silang time tungod kay disyerto sila, init ilang lugar, kasagaran ting ligo gabi. And pagkakita ni David, ipatawag nang naligo da, kinsa man na, pag adtuoy si Bathsheba, di ni pwede sir, kay asawa ni sa imong general nga si Uriah. Mao ba? Kuan na daw, buhi pa ba si Uriah? Ato dito, buhi pa sir, napas gira. Mao ba? Isulat ni dito, ipaatake sa laogma, ipaatubangan si Uriah. Ay tinuna, giplano actually ni David ang iyahang crime, ang iyang adultery. Abot ni Uriah, si Uriah, mahal nga general, ikaw gyud ipakita imong kaisog pag una-una das away. As daw makawad, una-una si Uriah. Pag abot sa balita, sir, mahal na hari, namatay na si Uriah. Okay, libre na si Bathsheba. Tawag Bathsheba dire, balo na ka, sugod karon. And didto nahitabo. Ang first, nagbunga ilang first scene. Nataw ang first baby nila. Pagkatao silang first baby, yung sa nitabo, nasakit ang baby. Pila pa lang ka months. Pero pray ni David, Lord, please. Nag-fasting si David, pila ka days. Buhian lang, Lord, ang among firstborn son. Namatay gihapon. Isa to sa mga problem nila. The second baby muna si King Solomon. Si King Solomon ang second baby ug mo'y nipuli sa leadership ni David. Unsay nahagbaan ni David? Lust of the flesh and lust of the eyes. Moingon po si David, tungod mangpugong Bathsheba. Ingon sa Bathsheba, malay ba na akong nagmata papugkaan ng orasa? Pero hinumdumi gyud, bisan sa kalawom kahugaw sa sala ni David, nagpabilin siya a man after God's own heart. Kaya sometimes sa life ni David, nirepent siya sa iyang sin. Ka-amazing o ka-powerful ang atong grace. Ang grace sa Ginoo. Nga bisan sa kahugaw nato, sir, once mo piko lang ka, Lord, please, pasaylo ako, dali kay ma-change ang heart sa Dios. Inana siya ka-powerful. Samson. Kung sa po'y nahagba ang Samson, si Delilah po. Sa kadakog muscle na Samson, sa kanindot, sa ka-straight sa iyang hair, giwara-wara na iyang gate. Hanap po si Delilah, uy, maon ni Lucky. Nang hilig ang mga muscle. And ingon din tong mga Philistine, day, ibugi si Samson ni mo, day. Philistine man ang babae. Ingon din ang mga Philistine, day, butan aday unsay ang secret. Kanganong kusga na siya? Ngano man kuya? Di, para mapildi na to siya. Of course, dito na babaid na si Samson. Ingon din si Delilah, son, kanang kusga na ni mo son, oy, kanang, unsa man nag-vitamins ka, unsa may mo secret sa imong kuan, unsa mo, ingon din si Samson, gina, sige na son, bulagan ti karon son. Well, lakto na pakasulti, ingon si Samson, tungod ni day sa akong buhok. Mo ba sa shampoo din mo ni tuno lang. Well, lakto na pagsulti tungod sa kataas sa iyang buhok. O sa nitabo, gabi, dulog silang Samson, and dito pag matang Samson, upaw na siya. Upaw na si Samson. Pag ingon si Delilah, son, naikaaway son. Son ng kaaway. Wa na, bisag alambre, wa niya naputol. Wa na siya kusog. Gikatawan si Samson, gihimo, gidakop sa, gibutahan iyang mata, tigduot na siya sa galingan for many years. Ang Samson nga respetado, ang Samson nga kusgan, leader sa Israel, gikahadlukan, nahimo ng katawanan o pinakaubos nga tao sa Philistine. Inana ka dangerous, ka traitor ang sala. Muguba gid sa life, muguba sa future, muguba gid siya sa imong kinabuhi. Nag-start na sa lust of the flesh. Muna usay dangerous if di ta mahimong responsible pag-manage sa atong mga spiritual gifts. Kaya sayang atong talents and abilities mo'y magduot na to usahay nga matintal ta. Peter, unsay hinungdan si Peter. Kabalo mong Peter, nganong gibaligya niya si Jesus Christ sa 30 pieces of silver? Judas. Si Judas. Si Peter, nganong gibetray ni Peter si Christ 3 times? Gidakop si Christ, gikadina dinig, atubang sang Pilato, ng King Herod.
Giluwaan si Christ, gikulata si Christ. Ingon ng Bible, si Peter, nagsunod-sunod siya ni Christ. Ay, praise the Lord, kay follower. Pero ingon ng Bible, from a distance. Didto siya layo. Si Christ, usunahan, ana sa luyas, ang Ginoo, sa iniasam, Juan po nawa, nang po mi din, utro po ni Matthew. Ako naman na din, asa ka ni? Nagtago-tago si Peter, nag-follow siya ni Christ, pero distansya siya. Pag-ingon sa bay, Kuya, ikaw man tong kauban mo, no? Di, pataka lang ka. Second time, nabot na po sa kabay, Kuya, ikaw mo ito nabantayan ako ng kuy-kuy mo. Bawa, dabi, wako kailan mo. Ikatulog yun, na malikas si Pedro. Di lagi ko. Kung sa kailan pa malikas before. Pero nga nung na-traidor ni Peter si Christ. Nga nung gisungog sa temptation. Nga nung wa sa ka-defense ng kuglingon during sa temptation. Kay distant siya ni Christ. You know, kung follower ka ni Christ, ayaw yung palayo. Once magpalayo ka, dali kayo ka matintal gyud. Munang kung na'y panimbahon, simba gyud. Kung na'y gathering, join. Kung na'y prayer, join. Ipaduol ang imong kahoy dito gyud sa flame. Aron mo siga gyud ka. Kay once gamay na lang kag siga, layo na kaspundok inig hay agi sa hangin sa tintasyon, dali kay kang mapalong. Ug mo nay reason nga nung dali ta madala sa temptation, sa lust. Ang prodigal son, nung sa hinungdan nga nadala siya. Kabalo mo? Pride of life. Riches, gusto niya explore ang world. Kana bang nanasa sa sulod, sa panimalay sa Dios, gusto mo try sa gawas, lahi pod ni siya. You know, kita mga bilian busy, Sir Rory, yun pala, sila, Bradlito siguro, nakaagi naon sa ang worldly nga life. Ni gusto na po kong bag-o, Lord, dihan ako sulod, di man, nakatry sa Christian life, oy, dinhin ako. Kini si prodigal son, lahi. Boring naman din sa sulod, adto na po ko sa gawas. And you know what? Didto si prodigal son. Okay, daghan siya friends, daghan siya kwarta, daghan siya uyab, daghan siya kwarta, gisudlan niya tanang bar, daghan siya kwarta, pagkahurot sa iyang kwarta, sa ingon sa Bible, wa na siya friend, wa na nitabang niya, og tiglawg lang siya baboy, og nikaon na po siya lawg sa baboy. You know ang sala, once madala ka sa lust, di man lang kanya, kanabang gubaon, dadon jud ka sa lowest good nga parts imong life. Diha gyud mo gina siya padulngan once naata sa rebellion. Tanawang giingon din ni Christ. Anita sa solusyon. Sa Matthew 11:28, very common nga verse ingon si Christ. Come to me all you who are weary and burdened or heavy laden, and I will give you rest. You know, before paghapon sa event, last week, naghimo og recollection ang school sa akong mama sa Lapu-Lapu. And every time na recollection, kami man ay padadon ang church. Ako may mudaan na ito sa Mactan. So dito mi sa church, na mga teens, na mga 15 years old, na mga 17 years old, dito mga high school sa church. Napuno ang church sa Mactan sa mga youth. And dito, you know, sa part nga miingon ko nga, kinsa dinhi ang naay mga problems. Kinsa dinhi ang naay problems sa iyang family, problems sa iyang life, problems sa iyang kagulingon. Pagbasa, di ko kalimot, pagbasa na ko sa Matthew 11:28, ingon si Christ, come to me. You know, ang isa ka youth dinhi, diri nga part to naglingkod. Grabe na niyang hilak, nihilak na siya mayo. Ang iya pong tapad, sipog, ay gihilak, si katawa, ay gihilak. And katong isa kayo, sige nagsagihilak. Hantod taod na napoy na mahidrig luha. Abi nimo, ang reality actually sa itong mga youth, daghan sa itong mga youth ang nag-struggle emotionally. Daghan sa itong mga youth ang naay family problem, pero dili sila kabalo unsaon pag-express, unsaon pag-deal, unsaon pag-release. Naa sila sa immature pa nga situation nga naka-encounter mga dagko nga emotional nga problem. And maglisod sila deal. And ingon din si Christ, ingon si kinsay muduol karon ni Christ, ingon si Christ, I will give you rest.
Yun di ko kalimtay mga around 6 p.m. Pag ingon, kinsay unang mutsabaw o muhatag sa iyang life din sa Ginoo. Ang mga youth, di man siguro to tanan, ambot lang kay naghuot sa tanan sa front. Naghinilakay ang mga youth sa atubangan. Naluoy ba ako sa mga youth? Naluoy jud ko. Kaya naa sila sa generation ba nga, kana bang lisod nila express ang ilahang kaugalingon. Nakaon sila sa last, nakaon sila na slave sila sa sin, sa di mao nga mga principle, di mao nga mga examples of influence. And then wala sila klaro kung asa nila ma-release, asa ang rest, asa ang freedom sa bondage nilang na-encounter. Ingon si Christ, come. Come to me, ingon si Jesus Christ. So, naay freedom gihapon bisan pag unsa ka kalulong sa droga, unsa ka kalulong sa bisyo, bisan pag naglunang nakakaron sa lapok sa sala, ingon si Christ, come to me, all who are weary and are heavy laden. Kabalo mo, dili jud ka mo come ni Christ hangtod di nimo ma-feel ang weight sa burden. Ang himo ni Christ patong-patungan niyag burden ang imong life hangtod nga mo go down kas imong level og mangita jud kag strength og revival sa imong life. Kanus aba ni decide ang prodigal son nga mobalik? Katumang nikaon na siya glaw. Kanus aba si Samson mingon, Lord, gamit ako balik. Katumang buta na siya, nakpula na sa sigduot sa galingan taga-adlaw. Dungwa na siya mahimo. Kanus abi si Jonah, mingon, Lord, tagay kog chance. Katumang gikaon na siya na nasa ilawom sa tiyan sa isda. And yes, the more ka mag-enjoy sa pleasure sa sin, the more niyo ma-feel nga man nagkabugat ang imong life. And once dutan kag maayo sa Ginoo, ingon himan ingon ni Christ, ingon siya, come. Duol. Pagkamang bitaw sa butan ni kamang sang Christ. Ingon din si Christ, unsay gusto niyo Bartimaeus? Ingon si Bartimaeus, Lord, makakita lang ko Ginoo. Ingon po mga apostles, huy paghilom, makusuko ng Ginoo. Ingon din si Bartimaeus, di ko mauwaw. Kaluy ko, Lord, makakita ako. Ingon din si Christ, Bartimaeus, according sa imong faith, makakita ka. Ang bleeding woman, nag-bleeding siya for 12 years. Mikamang pod siya. Makahikap lang ko siyang sinina. Mahayog yun ko. And gipang patid-patiran siya. Kahugaw ni mo eh. Ang bleeding, ang issue sa blood nga babae sa una, di na pwede hikapon. So imagine mong discrimination. Pagkamang niya dito, ang mga tao nabungkag, wala na babae nga, hugaw man eh. Pero ang babae wa siya nagpadala, hangtod nakahikap siya sa sinina ni Christ. Ingon ang Bible, nihunong si Christ kay na-feel niya na gahom nga nigawas sa iyang body. Paglingi niya. Sabi niyo, paglingi ni Christ, ang babae yung taon nakuratan ang babae. Tuon niya pakulawan siya, tuon niya sipaon sa Christ, tuon niya tingin lang si Christ, kay ana ang mga Parisiyo o Sadusiyo. Pero ingon din si Christ, babae, sumala si mong faith, maayo ka. And ito gibangon sa mga tao, iyon ang Bible, gikan anang tayma, ni hunong ang iyang bleeding for 12 years. O nahimo siyang follower ni Christ. You see, ang pagduol ni Christ, sa ka-powerful kayo nga desisyon. O kung anay gyud kang gusto gyud kag rest, gusto kag revival, gusto kag pag-conquer sa imong mga strongholds, makabuhi ka nini nga biso, makabuhi ka nini nga mindsetting, nini nga klase nga slavery sa sin. Ingon si Christ, come! Duol! One time, nangutana ang isa ka youth, Pastor John, unsaon man pagduol. And then, hinumduman ako ang kanta, ingon, come just as you are. Dili na kinahanglan nga memorize kag daghang verse, magpabilib ka sa Ginoo, kung unsa ka kahugaw, then come. Duol ni Christ. Ang pagduol ni Christ nagpasabot ni og pag-surrender. Pag-surrender. Sa gera, di mahunong ang gera hangtod walay mo surrender. O kung aware ka nga nakig-away gyud kas Ginoo, ayaw gyud expect ang Ginoo mo surrender. Mas hadlo kung ang Ginoo mo surrender. Kung ang Ginoo mo give up, mo na end sa imong life. Pero duhara gyud, it's either mahutdan kag kusog
hangtod makit-an nimong kuglingon nga hopeless na kay ka, helpless na kay ka sa battlefield. Usually, daghan kay mga tao nga gi-wheelchair na diha na mangita og church, diha na mangita Ginoo, pero giduot na sa wheelchair. Di na ko malimtan, one time, isa ka men's fellowship sa Davao, giduot sa wheelchair, isa, pastor, gusto ko, dili to akong preacher, gusto ko magalagad sa Ginoo, gusto ko baptize, pero dili na siya pwede mabaptize, kag-wheelchair na siya, na ay problem na sa iyang health. Asa man siya sa una, katong pwede pa unta siyang i-baptize. Asa man siya sa una, katong healthy pa siya. And di ba, maunay kasagaran sa mga tao, kung mabankrupt ang business, mangita na Ginoo. Kung human sa aksidente, makalakaw pa, ang kiang padulong sa church, pero katong healthy pa, asa man. Munang ingon si Christ, tanang nabugatan, kay ang unag yung solusyon ni Christ, pabugatan yun ka, aron mo duol kaniya. I don't know, unsa nga burden ang naakaroon sa imong family. For sure, nagi problem imong family. Gamay man siguro, dako. Life, imong career, na problem siguro. Sa trabaho, na problem. Sa imong pagskwela, na problem. Lain-lain tag level sa problem. For sure, nagid kay burden karon. Ingon si Christ, come. Come. Kung di pa ka mo duol niya, magkabugat na siya. Hangtod ikaw mismo mo decide, Lord, nagmahay ko nga nang wa ko ni surrender sa una pa. Yes. So church, akong challenge karon nga kahaponon, ang blind man miduol na nakakita. Ang 12-year nga nagbleeding miduol ni Christ nahunong iyang pagbleed. Ang leper nga wa gani halos muduol, miduol ni Christ na limpyo. Ang kawatan sa cross nga gilansang na gani tungod kay dautan, mi-surrender ni Christ na pasaylo og naluwas pagyud. Powerful ang imong decision karon. So I don't know unsay struggle karon sa imong life. Si Christ naghulat lang kanus ka mo surrender. Kanus ka mo duol. Dili ka kinahanglan mo imong perfect para mo surrender sa imong life. Basin, inig-surrender nimo sa Ginoo karon genuinely and heartily. Basin diha mag-start ang pag-work niya sa imong life, sa imong career, sa imong family, sa entire nimo life and even sa imong future. Siguro nasulayan na nimo tanang counseling, tanang advice legal, tanang mga advisor siguro sa secular, gawas lang sa pag-surrender ni Christ. Pwede ka magsigsimba every Sunday, pero layo imong heart sa Ginoo. Gibuhat ng Judas. Every day, kuyog niya si Christ, pero never siya nakareceive sa salvation ni Christ. So ayaw himong guarantee ang pagsimba nimo every Sunday nga duol na imong heart sa Ginoo. I-check imong heart. Kung bugat pagani gihapon, na something wrong. Kay once na aka ni Christ, ingon siya, take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. So once totally surrendered imong life, nay problem. Pero mubangon gyapon ka og nay reason o padayon ka pag-serve o pagpadayon sa imong pagpanginabuhi, dili ka affected sa mga gabugaton sa imong kinabuhi. Let us all stand please and let's bow down our heads and close our eyes. At this moment, let us talk to the Lord and give Him the chance sa pag-search sa atong heart.